Tungod sa ITCZ sa Sugbo, posibleng makasinati og pag-uwan-uwan karong gabi ug ugmang adlaw. Alang sa dugang weather update, ani si Jomer Eclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon kini itong latest weather update karong adlaw. Ang Intertropical Convergence Zone padayon nakaapekto diri sa lalawigan sa Mindanao, lakip na ang probinsya sa Palawan. Samtang karong gabi ang tibok sa Visayas, lakip na ang Cebu Province, taas ang tiyas makasinati ta mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanudog og kilat. Ang hangin sa tibok sa Visayas hinay ngadto na sa kasarangan, gikan sa silangan ngadto na sa habagatan silangan ug ang kadagatan malinawan ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang dagat muhunas sa alas 6:27 karong buntag ug mutaob sa alas 12:45 sa kadlawon na gitas-on na 0.96 metros. Samtang atong forecast para ugma ang tibok sa Visayas, taas gihapon chance makasinati ta mga pag-uwan ug kini mga thunderstorms. Ang range of temperature sa Cebu mo 26 to 34 degrees Celsius, sa Bohol is 25 to 33 degrees Celsius, sa Negros 27 to 33 degrees Celsius, ug diri sa Tacloban is 24 to 32 degrees Celsius. Ang atong forecast para sa maximum heat index ang tibok sa Visayas mo range sa 41 to 43 degrees Celsius, so under siya gihapon sa extreme to danger na classification. Ang atong extended weather outlook para sa Thursday, Friday o sa Saturday, wala tagihapon na monitor na posibleng mahimo na low pressure area or bagyo sulod og gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang tibok sa Visayas, ilabi na sa Cebu Province, in general, init na panahon ato masinati natay mga patak-patak na mga pag-uwan tungod kining localized na mga thunderstorms. Ang range of temperature para sa Huwebes, 27 to 34 degrees Celsius, sa Friday, 27 to 33 degrees Celsius, ug sa Saturday is 26 to 33 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang sa alas 5:22 sa buntag, ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media sites sa atong website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, DOST, ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Clarino. Maayong hapon.